guys, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel. So karon lakaw ko sayo guys kay maadto ko og ganang City Hardware na paliton para sa mga balay ba materialis. So maadto po ko mapalit ko sudan para sa among tupad ba guys. Sayo kog lakaw sa nagbaktas lang ko manang daan, nagbaktas lang ko kay lapo kayong daan. Ano guys, lapo kayo, lakaw lang ko, naglakaw layo, medyo layo po ang kalsada na mo guys. Lunon good meet amo ang balay na ko'y pakita. So mao na ang dalan guys, padung sa kalsada ato sa highway. Mauna siya, lapo kayo may ngani karon kay panang dili way 101 kung uwan na kalapo ka isdan sus Ginoo ko kanus pamintaw ni diri makuan kanang magalsada ba guys. Napo street light wa nay kuan bumbilya saon kawaton man pud ay imbis mahayag atong daan. Dapo kayo ang daan guys, layo kapod niya akong baktasan. So hapit na ko naabot guys. Mao nang palibot City Hardware na ko. Nagbaktas lang ko. Doon raman sa mo ang City Hardware guys. Pero dili pa ko mga nag City Hardware. Kamura close pa man siguro karon sa iyo pagkaayog. Sa alas 7 pa. Alas 8 masiguro na sila mag-open. So sa karon mga to sa kuog kuan kanang merkado. Mupalit ko pangsudaan sa akong tupad. So basak guys. Sayo kaayo wa pay init, wa pay kainit-init. Wala siya ang view. Siya guys. So mauna na guys, ano sa kalsada. Kita niyo mauna na guys, diyan ako sa kuan na. Damo na kayag ng aging mga sakyanan guys. So siya buntag man karon damo ng aging mga kabanti. Siyempre sayo kaayo trabaho. Tas ang tulay ka na guys, ang tulay dugay na kayo wala pa natima ambot lang sa nawi dugay na kayo. Mao na siya. Mao na siya ang tulay ay. Mao na siya. Kay ang tulay jud dihang karaan guys naguba. So mao na tong guys, nakasakay ako. Kadong nako merkado. Close pa man sa Hardware. Dito na lang siguro kasi nabal mo palit so diri yun na ba asan kanang ilang gitukod kanang kahoy nga na kanang hamis.
ko sa kuan, Riberas. So kadong pa ko palit ang kuan guys, kanang tinapay. So na. Taning kinabuhi ang guys ay. Ako ito dito nagbasa. Kailangan pasuko. Di ako lang magbasa na eh.